Gusto ko makauban ka sa matang lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko makauban ka sa matag adlaw. Gusto ko makauban ka sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko makauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Sa gusto ko makauban ka sa matang lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko makauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man kanunay gitinguhan. Ning akong dughan kay ikaw man, kanunay giginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Mayong adlaw sa tanan. So, lain sab nga tuig ang gi-extend sa Ginoo sa atong matag sa kinabuhi. Like ingon ang uban or naay mga kanang panultihon nga New Year daw, new life. Ang uban naa sa ilaan nga panultihon nga New Year daw, life must go on. Must go on para sa pagbuhat sa mga maayo, at the same time kung unsa ang makapahimaya sa Ginoo. And like nindot pud siya nga mga panultihon nga pwede nato nga i-aplikar sa atong matag sa kinabuhi, labi na nga gitawag ta og like katawhan sa Ginoo. Anyway, nini nga kabuntagon padayon ta nga magahisgot, magatuon sa pulong sa Ginoo, padayon nato nga i-feed ang ato ang espirituhanon nga bahin sa mensahe sa Ginoo aron padayon ta nga motubo, like mahatagan og nutrients ang atong espirituhanong bahin pinasikad sa pulong sa Ginoo. Now nini nga adlaw atong paghisgutan is mahitungod sa God's reaching grace. Now karon nga sa ato nga panahon is dili na ta under sa law but under na ta sa grasya sa Ginoo. And
sa matag usa nato kinabuhi karon is kanunay or maka-experience ta sa grasya sa Ginoo sa tong matag usa kinabuhi nga diin even ang mga dili gitawag og magtotoo is same pod nato nga naay gitawag og common grace nga Kristohanon ug dili Kristohanon is makadawat sa grasya sa Ginoo. Sa mga example niya na like sa ulan. So ang ulan is like dili ra ang Kristohanon may maka-benefit sa ulan, but apil ang tanan, apil ang dili Kristohanon. And even sa salvation, ang kaluwasan is gi-offer sa Ginoo para sa tanan, sa mga tanan nga mga tao nga diin aron mahimo nga makabaton og kaluwasan. And ang ato nga passage nga paghisgutan karon is na makita sa ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 9. Ang balikon, ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 9. Kung doon na mo yung mga Biblia, pwede ninyo pag-aablihan. And ako lang ang magbasa. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya, kaysa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Tuyo ko tong ulo mga itagiya sa Ginoo. Father God, thank you kayo nini nga lain sab nga higayon nga imo nga gi pasinati sa matag usa namo kinabuhi. Nga din kami padayon nga dunay panahon sa pagpaminaw, pagtuon, pagisgot sa imuhang mga pulong. Imo kini nga mga mensahe Ginoo nga maghatag og importansya sa muang Kristohanon nga kinabuhi. Nga din ikaw ang Dios nga paday namo nga tugyanan, paday namong saligan nga ikaw ang mahimaya sa matag usa kinabuhi. Ikaw among saligan, i-open among mga kasing-kasing pinagi sa giya sa Holy Spirit. Ibol mi makasabot nini sa matag usa. Salamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Now, kini nga maong mensahe or kini nga maong passage nga atong ginahisgot, atong paghisgutan nga rin sulat ni Apostle Paul. Like most likely murag kanunay natong madunggan nga mga mensahe is sulat ni Apostle Paul. Murag mo'y kanunay nga common nato madunggan. And kini nga mao nga sulat ni Apostle Paul is like mga mensahe nga maghatag usab og pagtulunan sa Kristohanong kinabuhi. Now sa mao nga sulat ni Apostle Paul is doon na siya gusto nga ipanghambog. Doon na siya gusto nga sa iya nga kinabuhi nga ganahan niya nga ang mga tao makabalo niini. Ug kini nga butang nga gusto niyang ipasigarbo ngadto sa mga tao is dili ang iyang kaugalingon. Dili kung unsa iyang position, dili kung unsa iyang ministry nga gibuhat nga grabe niyang mga effort hago, ug dili pod ang iyang status o unsa ang naa niya. But ang gusto ni Apostle Paul nga iyang ipanghambog pinasikad sa mao nga mensahe is si Kristo Jesus diha sa iyang kinabuhi. Gusto niyang ipanghambog sa iya nga kinabuhi ang grasya sa Ginoo nga iyang natagamtaman sa iya nga kinabuhi samtang siya nagbuhat sa mga butang para sa kahimayaan sa Ginoo. And sa maong sulat ni Apostle Paul, doon natay pagalantawon kung unsa ang gipanghambog ni Apostle Paul. Kung dili iyang kaugalingon si Kristo ug unsa man ang gipanghambog mahitungod ni Kristo diha sa iyang kinabuhi. Now dunay duha ka butang nga atong paghisgutan nga gipanghambog ni Apostle Paul ngadto sa daghan nga mga tao mahitungod sa Ginoo. Nauna natong makita nga gipanghambog ni Apostle Paul diha sa iyang kinabuhi mahitungod ni Ginoong Hesus sa bersikulo 9 sa nga part is mao ang gisulti diha apan ang iyang tubag mao kini mao ni ang tubag ni Ginoong Hesus ngadto kang Apostle Paul. Igo kanimo ang akong grasya kaysa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Nauna nga punto nga atong makita nga gipanghambog ni Apostle Paul is God's grace is sufficient diha sa iyang kinabuhi. Igo or enough ang grasya sa Ginoo didto sa kaluyahon sa kinabuhi ni Apostle Paul. Now, nganong gipanghambog man ni Apostle Paul nga ang grasya sa Ginoo is sufficient diha sa iyang kinabuhi. Nganong ganahan man niyang ipasigarbo nga ang grasya sa Ginoo kay kanang like
igo diha sa iyang kinabuhi bisan sa iyahang kaluyahon. Now atong makita nganong gipanghambog ni Apostol Paul tungod kay ang grasya sa Ginoo is gift or free nga gihatag diha niya. Free niya nga naangkon without sa iyang effort nga iyaning makuha. But kusang gihatag sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. And sa maong nga rason nga gusto niyang ipanghambog tungod kay ang maong grasya nga gihatag sa Ginoo sa iyaha dili unta deserve para niya, pero gihatag sa Ginoo. That is why ganahan niyang ipanghambog, ganahan niyang ipasigarbo ang grasya nga iyang naangkon tungod ni Ginoong Hesukristo. Now, unsa may but pasabot sa ato ang unang punto nga ang grasya sa Ginoo is enough diha sa kaluyahon sa kinabuhi ni Apostol Paul. Now, doon ay pipila ka mga butang nga nag-implies sa maong nga punto nga una nato nga pag-isgutan. Ang una, kini nag-provide sa espirituhanon ug sa physical nga kusog diha sa kinabuhi ni Apostol Paul. Now, si Apostol Paul sa iya nga mao nga pagpamuhat sa kahimayaan sa Ginoo is sinati siya og like struggles, problema sa iya nga kinabuhi. Like dili but pasabot nga si Paul grabe ka matinud-anon nga nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, like grabe iyang closeness, ang iyang relasyon dito sa Ginoo is like free na siya sa mga problema. No, same si Apostle Paul nato nga makasinati usab og mga kalisdanan, downs and ups sa kinabuhi. And mao ni ang gusto ni Apostle Paul nga ipaabot ngadto sa mga Kristohanon sa Corinto nga gusto niyang ipanghambog nga ang grasya sa Ginoo is naghatag kini og kusog diha sa iyang kinabuhi. Una og labaw sa tanan diha sa espirituhanon. Sa iya nga padayon nga pagbuhat sa mga butang sa kahimayaan sa Ginoo, naghatag niya kusog, naghatag niya kadasig nga siya mo padayon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, padayon niya nga buhaton kung unsa ang makapalipay sa Ginoo. Even sa iya nga personal nga relasyon sa Ginoo nga like ganahan ni Apostol Paul nga dili mahimo nga dunay gap ang iyang relasyon towards ngadto sa Ginoo, but padayon nga like dot padayon nga kanang dunay maayo nga relasyon. Sa kinabuhi ni Apostol Paul is naa niya kanunay nga gitinguha ang pakig close ngadto sa Ginoo. Naa kanunay gitinguha ni Apostol Paul nga ganahan siya nga kanunay sila nga like dunay intimate nga pakigrelasyon ngadto sa Ginoo. Ug kana ang grasya sa Ginoo naghatag ni ana, nag-provide ni ana diha sa kinabuhi. O even sa iya nga physical nga kinabuhi. Ang grasya sa Ginoo enough usab nga naghatag og kusog. Si Apostol Paul sa panahon sa iya nga pagbuhat sa ministry sa Ginoo, mobati siya kaluya. Ikaw bay di maluya na nga maglakaw og pila ka mga kilometro. Like siguro nay panahon nga maglakaw si Apostol Paul nga init or nabakahay ulan. And ingon nga human is mobatig gyud og kakapoy, mobatig kaluya, ingon ana. But sa kana nga mga panahon sa kinabuhi ni Apostol Paul, ang grasya sa Ginoo is naghatag niya kusog. Naghatag niya bag-ong kusog adlaw-adlaw sa iyang kinabuhi aron siya mopadayon, aron siya mahimo nga like dunay lain sab nga kusog nga magamit niya sa iyang mga dili nga ginabuhat, labi na sa mga butang para sa kahimayaan sa Ginoo. Now, lain pa nga implication nga itong makita sa grasya sa Ginoo nga iyang ipanghambog, kini naghatag og ability sa kinabuhi ni Apostol Paul sa pagbuhat kung unsa ang kinahanglanon. Sometimes sa atong kinabuhi like daghan ta og rason nga like dili man na nako kaya, dili na nako mabuhat. And we don't know sa life ni Apostle Paul kung niabot basab na sa iya nga panghunahuna nga nay panahon nga makaingon siya nga dili na nako kaya buhaton, like wala ko kabalo unsaon na. Siguro naa na nga mga points sa kinabuhi ni Apostle Paul. But usa sa iyang i-acknowledge pinaagi sa grasya sa Ginoo nga kini naghatag niya og capability sa pagbuhat kung unsa ang mga butang nga kinahanglan buhaton, mga butang nga diin dunay kaayuhan para sa mga Kristohanon dito sa Corinto, mga butang nga maghatag og
pagdasig maghatag og kalig-on sa matag usa ug mga butang labaw sa tanan nga maghatag og direct nga kahimayaan sa Ginoo. And even sa atong matag usa kinabuhi karon, sometimes na natay mga doubts nga dili ni nato mabuhat, dili ni nato kaya. But sama ni Apostol Paul, gi-acknowledge niya ang grasya sa Ginoo nga able nga maghatag niya og capability sa pagbuhat ni ana. And why not? Dili pwede nga ma-apply sa atong matag usa kinabuhi. Ang Ginoo ni Apostol Paul gamhanan until now, siya gihapon ang Ginoo nga atong gialagaran, able makabuhat sa atong kinabuhi. Ikatulo nga atong makita, kini magtabang nga maka-overcome sa ato ang mga kaluyahon, even sa ato ang mga kasalanan. Ang grasya sa Ginoo gi-acknowledge ni Apostle Paul sa panahon sa iyang mga kaluyahon na like nato nga mga tao, even si Apostle Paul is like dili ginamawala nato nga naang natay mga weaknesses sa kinabuhi. Og sa mao nga grasya sa Ginoo diha sa kinabuhi ni Apostle Paul, iyang nasinati nga sa panahon sa iyang mga kaluyahon, iyang na-experience ang grasya sa Ginoo nga kini nagtabang niya nga siya maka-overcome kung unsa man ang iyang weaknesses sa kinabuhi, maka-overcome bisan sa iyang mga kapakyasan sa kinabuhi, nga mahimo siyang gawas nun sa mga butang nga dili makapahimaya sa Ginoo, nga diin maghatag sa maong kinabuhi nga maglakaw, nga dunay direction, maglakaw sa kinabuhi nga diin giniyahan sa kamatuoran, pinagi sa pulong sa Ginoo ug sa giya sa balang Espiritu Santo. Sa maong nga kinaiya nga gipakita ni Apostle Paul, nagpaila kini nga din iyang gi-acknowledge or nagpakita sa grasya sa Ginoo nga iyang gisaligan diha sa kinatibuk-an iyang kinabuhi, dili kung unsa ang iyang ability lang, kundi kung unsa ang kaya nga mabuhat sa grasya sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Yun sa matag usa nato, ingon nga mga Kristohano, ingon nga mga katawhan sa Ginoo, nagdasig nato, padayon nga nagatudlo nato nga ang grasya sa Ginoo until now sufficient sa matag usa nato kinabuhi, even sa atong mga weaknesses. Muna sama sa gibuhat ni Apostol Paul, sa matag usa nato ka kinabuhi nga nindot nato nga katunan i-apply sa atong matag usa kinabuhi, nga kanunay itong hinumduman nga naa ang grasya sa Ginoo sufficiente diri sa atong matag usa kinabuhi, nga sama ni Apostol Paul nga makaingon usab ta nga diin kini mag-provide natog kusog, maghatag natog ability sa pagbuhat sa mga butang nga kahimayaan sa Ginoo ug magtabang nato nga maka-overcome sa ato ang mga kaluyahon, even sa ato ang sala. Now ikaduhang punto nga atong makita sa versikulo 9 gihapon sa being apart, nagingon diha, busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong makahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Now sa ikaduhang punto nga gi-emphasize ni Apostle Paul sa iyahang letter, acknowledging his weaknesses to experience God's power. I-acknowledge ang ato ang mga kahuyang sa kinabuhi aron atong ma-experience ang gahom sa Ginoo dinhi sa atong matag usa. Sa atong matag usa kinabuhi, naay panahon or even sa ato ang nature is naa nato ang kinaiya nga always nato nga i-hide ang ato ang mga kaluyahon rather than sa ato ang pag-embrace nga like mubati ta og kaluya na tay weaknesses sa atong matag usa kinabuhi. And mao na usahay nato nga ganahan nato nga like i-hide na, like para nato is like feel nato like wala tay weaknesses. Like sa kinabuhi ni Apostle Paul, again, grabe niya kamatinud-anon sa Ginoo, but iyang gi-acknowledge nga sa iyang kinabuhi na siya mga weaknesses. Ug sa mao nga weaknesses nga nasinati ni Apostle Paul, doon na siya ganahan nga hatagan og pagtulunan nga pwede nga diin itudlo ngadto sa mga Kristohanon sa Corinto until sa karon nato nga panahon. And doon ay mga rason nga nung ganahan ta nga i-hide
ang ato ang mga weaknesses sa kinabuhi. Siguro sa mga rason is feeling nato we are strong enough. Feeling nato like ligo na kay ta. Feeling nato like kaya na nato tanan. Like feeling nato okay kaayo ta. Like feeling nato we are brave enough sa atong matagos sa kinabuhi. And sometimes sa mga rason usab nga ganahan natong i-hide atong weaknesses sa kinabuhi is dili ta ganahan nga mahimong hinungdan nga maburden ang ato ang mga loved ones. Like dili ta ganahan nga mahimong pabugat ngadto sa atong mga loved ones. Bisan na atay problema like maingon ta nga okay ra. Like unsa yun ay problema, okay ra man ko kayo. Sometimes kana nga mga rason tungod kay di ta ganahan nga mabugatan sila nato, masakitan sila nato. Siguro dili tanan but dunay pipila nga naa na nga kinaiya nga hilig mo tago sa iyang kaluyahon para lang dili mabugatan, especially ang mga labuan sa kinabuhi. O lain pa nga rason, sometimes mas i-choose na to ang hypocrisy rather than kung unsa ang kamatuoran. Ba't lang taon na to pinasigad sa pulong sa Ginoo? Sa gisulti ni Apostol Paul, nganong kinahanglan man nato i-acknowledge ang atong kaluyahon. Tungod kay ngano man pinaagi ni ana atong ma-experience ang gahom sa Ginoo diri sa atong matag sa kinabuhi. Na unsa man ay ang kaya nga mabuhat sa gahom sa Ginoo diri sa atong matag sa kinabuhi. Una natong makita kung atong i-acknowledge nga doon natay kaluyahon sa kinabuhi, unya atong ma-experience ang gahom sa Ginoo, kini ang mahitabo possible or kini pinasikad sa pulong sa Ginoo. Ang gahom sa Ginoo able nato nga mag-change sa atong kinabuhi inside and out. Ang gahom sa Ginoo is like kahibulungan. Like makaingon ta sa atong kinabuhi nga like posible like wala naman siguro panahon nga mabag-o pa ko, wala na kanang kasiguraduhan nga pwede pa mabag-o akong kinabuhi. No, pinaagi sa gahom sa Ginoo wala imposible nga bag-ohon ang atong kinabuhi. Bag-ohon ang kinabuhi sa matag usa nato kung i-acknowledge nato ang ato ang kaluyahon sa kinabuhi. Kung atong i-acknowledge ang atong limitation sa kinabuhi. Kung atong tugutan nga ang gahom sa Ginoo may magapamuhat sa atong matag sa kinabuhi, why not nga dili ta mabago sa gahom sa Ginoo? Hinlain nato nga makita nga pwede mabuhat sa gahom sa Ginoo. Kini maghimo nato nga mahimo tang susama ni Kristo. Kumusta atong pagkinabuhi ingon nga Kristohano? Nahimo ba tang susama ni Kristo or nahimo tang lahi ang ato ang nasundog, lahi ta susama dili kang Kristo? Now kung tugutan nato sa atong matag sa kinabuhi nga ang gahom sa Ginoo may magapamuhat, atong ipaubos ang atong kaugalingon, ang kuno nato nga naa nato ang ato ang kaluyahon na atay mga like mga limitation sa kinabuhi, then ang gahom sa Ginoo magtabang nato nga mahimo tang susama kang Kristo sa atong pagkinabuhi, sa atong pagpakita towards ngadto sa atong isig ka tawo, and even towards nato ngadto sa Ginoo. Hinlain nato nga makita nga pwede mabuhat sa gahom sa Ginoo, kini mag-lead nato nga kita mutubo, especially sa atong espirituhanon nga bahin. Muhamtong ta, like dili lang kay magpabilin nga kanunay tang bata sa atong espirituhanon, sa atong pagtuo nga kanunay lang tang bata. And ang Ginoo dili ganahan niya nga stagnant ta sa tuang nga pagtuo diha sa iya. Gusto sa Ginoo nga mutubo ta, gusto sa Ginoo nga mo-mature ang atong pagtuo diha sa iya. O gana mahitabo na sa atong kinabuhi kung atong i-acknowledge ang gahom sa Ginoo
ug atong i-acknowledge nga doon natay mga butang nga dili nato kayang buhaton kung wala ang gahom sa Ginoo nga magapanglihok sa atong kinabuhi. Lain pa natong makita kini maghatag nato nga atong kasing-kasing dunay kasing-kasing nga kabalo, mangayo og pasaylo. Dunay repentance nga pagahimuon. Matagusan to kinabuhi dili perfect. May mga panahon nga mapakyas ta tubangan sa Ginoo. Intentional or unintentional nga mga kapakyasan. Atong matagos sa kinabuhi bansa gahom sa Ginoo. Magtabang nato. Ang mapaubos ta sa tong kaugalingon, dunay himuon nga repentance. And last nato nga makita nga pwede nga himuon sa gahom sa Ginoo. Kini maghatag og bag-ong kinabuhi. Unsa man nga bag-ong kinabuhi? Kinabuhi nga ang Dios na ang malipay. Bag-ong kinabuhi, kinabuhi nga tunay paglaom o kinabuhi nga dili na pinasikad sa kaugalingon kundi pinasikad na sa kabubuton sa Ginoo. As application sa mga mensahe sa atong matagos sa kinabuhi. If do na tay gusto nga ipanghambog sa atong kaugalingon, sama ni Apostol Paul, kana dili ang atong kaugalingon. Unsa man ang atong ipanghambog, sama ni Apostol Paul, si Kristo nga nasa atong kinabuhi ug ang iyang grasya nga nagapaglihok. And lain nga application, tugutan nato nga ang ato ang mga kaluyahon sa kinabuhi mahimong bridge nga mahimaya ang Ginoo. Amen. And last, kanunay ta nga mo depende dili sa ato ang kaugalingon kundi sa grasya o gahom sa Ginoo. God bless. Nagampo ta. Lord, dalaygong kanini nga adlaw. Salamat sa imong mga mensahe. Salamat sa kinabuhi ni Apostol Paul nga diin kini maghatag usab namo og pagtulunan sa matag sa kinabuhi ang iyang nasinati, ang imong grasya ug ang imong gahom. Lord, salamat sa mong pulong o Dios nga mong nadungog nining adlaw. Himua Ginoo nga mong makasing-kasing abli sa pagdawat sa mao nga mga mensahe sa mong matag sa kinabuhi. Nga ang mao mensahe Ginoo mo'y maghatag namo kusog, mo'y maggiya namo, mo'y maghatag namo Ginoo og motivation nga kami mo padayon labi na Ginoo sa mong sa amo ang Kristohanon nga kinabuhi. Lord, salamat kaayo sa imong grasya nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Dili lang kay kang Apostle Paul. Ug salamat niya na Ginoo labi na sa imong gahom nga imong gipasinati usab sa matag usa kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa imong mga katingalahang buhat diri sa among kinabuhi. Ug kanang tanan, ikaw ang ayan nga ulian sa mga pagdaig ug pagpasalamat. Walay lain kundi ang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen og amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.